Me, wala ka sa kuha mo. Balik ra ko ha. Oh, hamang ka. Nasa ko'y paliton. Balik ra ko dayon. Ah, sige, sige. Ate! Ate Yana! Di, kasi magipangitan sa Tiana. Eskwela man. Takaro na siya, uy. Ay, eskwela din siya, Tiana. Tama din, no? Kay Bernis, pumunday ka ron. Ako itong palimpyuhan tong salog dito, baka hugaw kaayo. Oh, ako na po din mo sugoon nga. Dagan pagganing kay kong siligunon diriya, oh. Ay, unta, kay umang ko laing suguon ba? Kay para pag uli na ko, limpyo na diha. Pa, ako lang kilig nani pa. Nanapo na siya, oh. Mura biyag kabalo. Pasut-suto, kining bataan ni ba? Pagpuyo, eh. Ang kabalo ako pa. Ma, ikaw na lang bahala diha, ha. Umahuman ka diha. Apila na lang to dito. Ito na ko. Ah, bahala ka, eh. Depende ani. Umuman ko diriya. Ang pagpakasubuaton diriya, oh. Ma, ako lang kilig nani ma. Kabalo mo ko. Surely, kabalo, jug ka. Pag dili jud ako na makaya ba, ug ako ra. Kay dagan pa kaayo kong siligunon. Lagi, bamis. Ay, sige be, pagkuha trapo dito ako niya, basaan niya, trapuhi dira ang teres. Kana sa salog si Teres, ha? Okay ma, ako bala. Tarong nga liya, ha? Ay, salamat. Butan na gyud ni akong anak, baka masugo na gyud. Kasayo ane? Kay kapot, uy. Aha. Ay, kapot, uy. Iya, humana ka diha. Tarong nga diha, ha? Hapit ko man ma. Umatsun eh. Chà. Wow, ang clean. Mana ko clean ma. Oy, very good. Ali diri abi. Sabay si mama diri hapit ako mahuman diri ah. Okay ma. Ay, nyakli na kayo dito. Apa? Ay, masugo na giday akong anak ba. Very good kay Liya ba masugo na. Ano si Papa Bi oh? Papa. Pa, asang motor? Naplatan ko, eh. Malas kayo. Ibilin sa na kong motor doon sa shop, kay kuwang kong kwarta. Balik ra ko. Ah, malasa buday ni mo oy. O kadali lang diha kay tiwason nang nako ni hapit na gyud ni. Lang, diri dapit lang kainit diha ah. Sapi. Oh, saan naglimpyo diri nga? Bilin naman yung balde. Ah! Aday! Hala din naunsa ka? Agay! Me! Kisa man naglimpyo diri nga, pwede. Gibiyaan naman yung basakit. Nang si Lia naglimpyo na di. Ito sa kong hawak. Agay. Lia? Sorry pa. Okay.